Sa pag-abli pa lang sa opisina sa Commission on Elections sa Davao City, nag-atang na ang daghang supporters o mga aspiring candidates aron mag-file sa ilang Certificate of Candidacy alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections sa umaabot nga Oktubre 30, 2023. Sanglit holiday, natunong ang unang adlaw sa filing sa COC. Apan buot sa ubang aspiring candidates nga sayong moadto sa COMELEC aron dili na magdasok sa katapusang adlaw sa pag-file og COC karong September 2, 2023. Usa ang Team Trahera sa mga early bird sa COMELEC aron mag-file sa ilang kandidatura kay ug mga adlaw balik na sa normal ang ilang mga responsibilidad sa katawhan ug musulod na sila sa opisina. Nagpa-re-elect si incumbent Barangay Captain Rolando Bogart Trahera sa Barangay 76-A, Bucana, Davao City kauban ang iyang line-up nga mga kagawad. Ug uban sa team ang bag-ong misulod sa politika, ang anak nga si Muammar Mar Trahera nga nag-file sa iyang COC isip barangay kagawad. Daghang supporters ang miduyog sa ilang panon sa opisina sa COMELEC kaganihang buntag. Hapsay ang unang adlaw sa filing sa COC, hilabi na nga naay nakabantay nga pulis ug TF Davao personnel. Pero nagpahimangno ang Commission on Elections nga sugod sab karong adlaw ang election period og COMELEC gun ban. Gimanduan sa COMELEC ang AFP, PNP ug Coast Guard nga magpatuman sa balaod, hilabi na sa pagmuntar og COMELEC checkpoint. Kanselado na sab ang tanang lisensya sa paghupot og armas. Matapos ang gun ban karong Nobyembre 29, 2023. Nagpahigayon na sab ang COMELEC og mock election sa usa ka mall sa Manila aron mapakita ang sistema sa pagboto gamit ang manual nga iniphanay sa balota. Plastado sab ang tanan kay nagpahigayon nag security briefing ang PNP, COMELEC ug Coast Guard ug nagpirmahanay pa og Memorandum of Agreement alang sa kasaligang resulta sa piniliay.